Hello sa tanang mga naminaw karon. Dili ni siya aksidente nganong imo ning gi-click ni nga video. Kabalo ko nga gusto ka nga mobalik sa Ginoo, kabalo ko nga gusto ka nga mobalik tong sa una sa imong kung unsa ka kadasig sa una, ka on fire sa una. Gimingaw siguro ka sa imong first love sa Ginoo nga nakaingon ka nga murag dili naman ko pariha sa una nga dasig kaayo. Grabe ko ka-active sa church, sa akong devotions, pero karon layo na kayo, nausab na. Napalong na ko akong fire. Nalayo na ko sa Ginoo. Siguro mao na imong na-feel karon. Tungod ani nga sala. Tungod aning lust. The spirit of lust mao ni ang ga-work mostly sa mga batan-on karon. Asa man siya mo tirada, asa man siya mo tempt sa pornography, sa masturbation, and labaw sa tanan ang fornication, o gitawag na sex before marriage. Ang sex is gasa siya sa Ginoo para sa managtiayon after kasal, honeymoon, enjoy na siya. Pero if not within ang sex, not outside of marriage, is dako na siyang sala sa Ginoo. It's an adultery, it's a fornication. So I believe mao po na siya struggle nako sa una nga dili pa ko Kristohanon. And karon gusto nako tabangan ang tanan-tanan nga nag-struggle sa lust. Siguro nakaingon na ka nga imposible na kay kung dawaton sa Ginoo. Siguro ikaw na tong na-fail. Siguro ikaw na tong nagbalik-balik na ang cycle sa sala. Kung may kaya na ka nga, wala na ipaglaom. Nidwell na ka, anak nga hopelessness. Nidwell na ka, anak nga lies sa enemy. Pero, opposite ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran, adunay paglaom. While you are still breathing, while samtang naminaw pa ka karon, naay katuyuan ng Ginoo nganong nakakita ka ni nga video, nganong naka-click ka ani. It's because nangitag paagi ang Ginoo na mabalik kaniya. So ang gusto sa Ginoo, for example si Joseph, ang last, dili ta magpaudol sa last. Kaya gingon jud sa Bible is submit ta sa Ginoo, resist the devil, magpalayo ta. Meaning to say, same ni Joseph nga ikapila siya gitempt sa asawa ni Potiphar, pero sa iyang gibuhat, sige siyag dalagan, sige siyag palayo. And the problem na to mostly ang problem na to mga Kristohanon karon is that magpaduol tas pangpang, pero paningkamutan na nato nga dili matagak. Magpaduol sa temptasyon, paningkamutan nga di makasala. Ang danger ana kung moingon ka nga maligo ko sa swimming pool pero paningkamutan ako nga dili ko mabasa. Ha? Grabe kay no? Wala kag niingon nga sa imong panalitan na kay bana or na kay asawa niyo kasi yung partner na adto ko sa atong silingan matulog. Magdulog ming duha, pero paningkamutan na nga dili ni makabuhat og adultery. So lain kayong paminaw, no? Natay relationship sa Ginoo. So kung inana atong style, wala ta nagpadol sa Ginoo, nagpadol ta sa sala, meaning to say we do not love Him. So ang importante karon, mudalagan ta from lust. Manay gingon nga flee sexual sin or flee youthful lust. Dira gingon sa Timothy. Flee. Akong basahan lang. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Run from anything that stimulates youthful lust. Instead, pursue righteous living, faithfulness, love, and peace. Ang love is patience, while ang lust is gadali. Di so di-identify ang duha. Kaya usa ang last mura siyag alcoholic drink.
While ang love, mura siya og water. Pareha siyang lantahon, duha, pareha gitsura. Pero imong tilawon, lahi naglasa. Dira na imong ma-identify kung last ba og love. Kung kanang person na imong ka char ko no, mas gipadol pa ka niya. Pero ang love, mas gipadol ka sa Ginoo. Magpalayo mo sa usa ang love kay magpadol mo sa Ginoo. So do not yield to temptation, but yield to God's presence. Puni mong kagalingon sa Espiritu sa Ginoo. Pero what if natagak na ka sa pangpang? What if na broken na ka, nakasala na ka? Mo na siya tong topic karon. Mo na ang title karon. What if nakuan ba ka, na tagak ba ka, ani nga sala na fall into temptation ka? Ang mga reason ana tungod kay atong prayer life ni huyang atong pagbasa sa Bible, atong devotional time, wala na nato iyatag pagtagad. Matuningon si Jesus nga keep watch and pray so that you won't fall into temptation. The spirit is willing but the body is weak. So muna nga dapat tang mo spend time ni Lord. But karon gusto ko nga mohatag ninyo og paglaom. Gusto ko nga mainumduman ninyo that the Lord is always there. Naghulat nimo. Ang yun diri sa Hosea chapter 3 verse 1. Then the Lord said to me, go and love your wife again, even though she commits adultery with another lover. This will illustrate that the Lord still loves Israel, even though the people have turned to other gods and love to worship them. So kaning book of Hosea, diri sa Old Testament Bible, gisugo ning propetaha sa Ginoo nga mo minyo sa usa ka prostitute. Prostitute meaning nagigilawas sa tanan. Lain-laing klaseng mga lalaki, bisag kinsara. Unya, bisag minyo ni silang Hosea ug si Gomer mao ni pangalan sa babae nga prostitute. Nakigilawas gyapon siya sa laing mga lalaki, pero unsay sulti ni Lord? Go and love your wife again. Higugmaa siya. Even though she commits adultery with another lover, bisan pa man nakasala. This will illustrate that the Lord still loves Israel. Gisugo si Hosea sa Ginoo para mabati ni Hosea unsay mabati sa Ginoo kung iyang katawhan mulayo sa Dios ug magpakasala. So ikaw karon siguro na full siguro ka into fornication, nag-struggle man siguro ka aning lust. But I tell you, nga walay gahom ang yawa kung ang Ginoo na ang muluwas kanimo. Kung si Gomer, kung kani nga prostitute, giapas gyapon sa Ginoo, gigamit si Hosea. Kung mga Israelites gihigugma gyapon bisan nagsimba sila lang Dios kung napakasala sila. Unsa pa ka nga nag-struggle, unsa pa ka nga anak kaniya. So kani church, I tell you that God's grace is enough sa imong kinabuhi. Kung imong sikag ingon dili na ko worthy ani, nakasala na po ko, nagbalik-balik na. Pero remember, kapila man nagbalik-balik imong sala, ang grasya sa Ginoo, ang gugmas Ginoo, wala na usab. Mana nga, God remembers our sins no more. Igsuon, mana gingon sa Hebrews 10:17. Ngay tanan na tong mga sala, that includes imong sala sa sexual sin or sa pornography, gikalimtan na sa Ginoo. Grabe, good news na siya. Kung gikalimtan sa Ginoo, ano si kini mo balik-balikon og huna-huna? Ano
Ano sige ni mong balik-balikon og hinumdum. Gikalimtan na to sa Ginoo. Pero ang wala gikalimtan sa yawa. Mao na nga sige inyag ihungong nimo. O hinumdum ato, di ka deserve nga muwali. Kay man nimo nabuhat before. Dili ka deserve nga mulidog praise and worship. Kay mo na nakasala mo sa imong uyab, ana naka-masturbate kag porn lang tag porn. Ikaw po nag-uul kuan kay ka. Namino po ka sa yawa. Do not listen to your feelings. Do not listen to the enemy. But basahag yun, mga importante kayong basahon ang pulong sa Ginoo. Kaya naa diri ang kamatuoran kung giunsa ka pagpasaylo sa Ginoo, kung giunsa ka paghigugma sa Ginoo. Na dili siya ang accuser, but He is the Savior. He is the deliverer, not the accuser. Si Satan ang accuser, si Jesus ang rescuer nimo. Kung ikaw natagak ka, bangonon ka, He will pick you up. Kung si Peter natagak siya, nalumos siya. Kung nalumos ka sa sala, ana nga last, He will raise you up again. He will pick you up sa iyang grasya, sa iyang kamot. Dili mo bu ang kamot sa Ginoo igsoon. Feel nimo layo na kay ka sa Ginoo, mo di ka niya ma-reach, but He will find ways. Mana siya giingon nga, where there seems to be no way, He will always make a way. Don't forget, yun diri sa Psalms 103 verse 8, the Lord is compassionate and merciful, slow to get angry, and filled with unfailing love. Verse 10, He does not punish us for all our sins. He does not deal harshly with us as we deserve. Sa verse 12, Psalms 103 verse 12, He has removed our sins as far from us as the east is from the west. Gitangtang na sa Ginoo ang tanan nimong masala. And also, yun diri sa Psalm 65 verse 3, bas paminawa, though we are overwhelmed by our sins, You forgive them all. Kung gipasaylo na kas Ginoo, pasayloan na pod ang imong kaugalingon, and move on. Igsoon, kauban ang Ginoo, kauban ng Holy Spirit. Tingwaan na gid siya once nagadawat nimo ang kapasayan, once nadawat nimo ang restoration. He is enough. His grace is enough. Mo na nga ayog salig, ayog look back. May focus lang tawa ang grasya sa Ginoo. Ayog lang tayo mo sa ang tawa sa siya ka maayo. Lang tawa ang cross, lang tawa yung kagamhanan sa iyong dugo. Lang tawa hinumdumaon kang iya kang giduphan. Ayaw nga huna-hunaa nga kinahanglan pa ko nga usa kong balik sa church or sa pag-apil-apil og cell group or Bible study. Kinahanglan nga ako sa yung di sa ko mapakasala o sa kasimana dapat ma-perfect na ako. No, dili na nimo makaya kay ug wala ang Holy Spirit, ug wala ang grace sa Ginoo, dili ka makalahutay. It's not about you. Kung sige kag ingon nga ako sang kuanon gyud, ako sang i-perfect gyud ang tanan usa ko mabalik sa church, ako sa gyud sigurado nga dili sa ko makasala ana og pila ka semana ma-fail ra gyud ka. Kung moyong ka na kung nasa mong perception na but pasabot mas better paday ka sa dugo ni Jesus, but pasabot dili paday enough ang gibuhat ni Jesus sa cross na iyang ipasaylo ang tanan nimong mga kalapasan. And He says it is finished. Kung may siyang it is finished, imo pag yung dungagan di ay. So, ay kalimot sa Isaiah 1:18 nga bisag unsa ka pulay mong sala, paputiyon na sa Ginoo. 1 John 1:9, if we confess our sins to Him, He is
faithful and just to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. So ayaw og trust sa imong kaugalingon nga works, kundi mo rely ka sa grasya sa Ginoo. Lord, kanang di na ako ni mahimo kung wala ka, Lord. Masalig ra gyud ko nimo. I just surrender it all to you. And I know nga imo kong tabangan nga magmadaugon over ani nga area nga kani nga struggle, ani nga weakness. Walay imposible sa Ginoo. Kung imong gipray na mabalik ka sa imong first love niya, mabalik yun na. Kung imong gipray nga pakalayuhon kag balik sa Ginoo, ibalik jud. Di ka magkalayo, kundi magkalayo jud ka sa pag-alagad sa Ginoo. Kung si Satan destroy, ang Ginoo restore. He will not reject you. He will keep on accepting you, embracing you, kauban sa iyang walay paglubad nga gugma. Kung remember mo atong gaministry si Jesus diri sa kalibutan, na ay one time nga gusto gid mangita og way ang mga Pharisees nga ilang matrap si Jesus, ilang makit-ag sayop, pero never good, kay he is the Son of God, he is God biya si Lord. So na one time nga nagkuha sila og usa ka prostitute, ilang nasakpan, caught in action, ilang gidala sa tubangan ni Jesus. Dahil ang nahitabo kay makita na siya sa John 8, gipangutana nila si Jesus, ingon ang balaod ni Moises, ingon ang balaod kinsa nakapanapaw, batuon man hantod mamatay. Kung mga patyon, maingon sa mga Pharisees, patyon, nanagod sa tubangan nila ang prostitute nga mabayloy kayo. Pero ang unsay respond ni Jesus nila tanan, ngutana mga Pharisees unsay man kasulti magtutudlo. So ang respond ni Jesus mao ni, kinsa katong wala gyud nakasala sa iyang tibuok kinabuhi, may unang mohapak sa bato. Ang ending, wala nadayon og kapatay tong prostitute nga babae. Siguro ikapila na kagi-remind ni Satan sa imong past. Tanang bakak ni Satan gibuhat giya, nag-inject nimo para ma-discourage ka, para mamatay ka spiritually, para di ka makapadayon. Pero unsa may ingon ni Jesus sa prostitute nga babae nga patyo na unta, batuon na unta. Ang giyon diri nga, then Jesus stood up again and said to the woman, where are your accusers? Didn't even one of them condemn you? Ingon ang babae, no Lord, she said. And then ingon si Jesus, and Jesus said, neither do I. Go and sin no more. Hallelujah. Kung gi-accuse ka ni Satan, gi-remind ka sa imong past, nakasala ka siguro fornication, pero remember, Jesus is your defender. Jesus is your deliverer from that sin. He will forgive you. He will not condemn you, but He will forgive you. And He is inviting you. He will not reject you. He's inviting you according sa Hebrews chapter 4 verse 16. So let us come boldly to the throne of our gracious God. There we will receive His mercy, and we will find grace to help us when we need it most. He is inviting you. Bisan pa man si Gomer nakihilawas sa laing mga lalaki, o ikaw nakasala ka, or ikaw nakakommit kag fornication, I tell you, God is reaching out to you. Si Prophet Hosea, nagrepresent siya ni Jesus. Bisan pa magmulayo ka mo, dalagan ka away from Him, but still He loves you, and He wants you. The Lord wants you back to heal you, to cleanse you, to change you, and to be with you. Gamiton pagkapag-usab niya. And God said to you, go and sin
no more. Kung na-set free na ka, gihil na ka ni Lord, gi-restore na ka ni Lord, go and sin no more. Kung nagdagma ka, padayon, go and sin no more. And dili nato ni makaya kung wala ang tabang sa inyo. Dili ka ma-set free kung wala ang power sa Holy Spirit. Dili ka makabalik niya kung wala gyud ang mercy sa Ginoo. And always remember, na sa trono sa Ginoo, available kanunay ang forgiveness. Available kanunay ang grace. So come to Him. Kay prodigal son ka, prodigal daughter ka, never gi-reject sa amahan kung ang iyang anak mabalik niya. And God the Father is always there. Sige, og hulat nimo nga mabalik ka niya. Pero kinahanglan kung ang prodigal son ni biya sa lugar nga nagpakaon na siya baboy, kinahanglan mo biya pug ka anak nga sin, mabalik ka sa Ginoo. Don't forget that He commanded us to go and sin no more. So karon, thank you for listening. Kung gusto sa Ginoo, giapas gyapon ni Hosea si Gomer. God, nag-apas gyapon si Lord nimo bisan og nahulog ka sa sala sa tentasyon. Si Gomer, mas grabe gito ka Gomer. Tinuyuan ko, nakikilawas ko. Pero ikaw, pasalamat ka, nangabati ka og morning godly sorrow tungod na sa work sa Holy Spirit nga birahon gyud ka pabalik ni Lord. Hindi gyud makaingog imong kasing-kasing, hindi gyud ko mabuhi kung wala ang presensya sa Ginoo. So, daghang salamat sa pagpaminaw. I pray and I declare right now, Lord, magapamuat kas kinabuhi sa namati karon. Lord, pabati ang imong love sa iya ha. Tabangi siya, Lord God, na maka-let go siya ani nga sin, and He will surrender it all to you, become a good and faithful servant. Lord, let him, her be reminded na wala ka ni give up sa iya ha, o wala nimo siya biyai, Lord God. You will never leave us nor forsake us. So Lord God, right now, karon, come to this person, come to him, come to her, and embrace her right now. Na Lord, he will never be the same. Kami tanan Ginoo, mapuno sa imong gugma, sa imong presensya, mahimo pong panalangin sa uban nga nag-struggle nini nga sala. So Lord God, sa tanan nga nag-struggle ani nga lust from masturbation, porn, bisan pa man fornication, Lord, I declare that they will receive forgiveness, restoration, healing right now in Jesus name. Sila tanan mabago, makabalik nimo o makapadayon sa pag-serve nimo, na ma-active sa imong kingdom o sa pag-win souls and make disciples. I thank you, Lord God, for your Holy Spirit na naghikap karon ani nga person. So we surrender it all to you. Whom the Son sets free is free indeed, and where the Spirit of the Lord is, there's freedom. So Lord, dili lang ka na mo imong Savior, but we will make you our Lord. In Jesus' mighty name, bless this person right now. Thank you, Lord, nga nagmadaugo na siya. Mag-turn me sa cross, Lord God. Salig me sa iyong precious blood. Na maglimpyo ka na mo. We will rely on your grace. Receive your mercy. Thank you, Father God, for there is power in the name of Jesus to break every chain. Hallelujah. And Lord God, there is love, Ginoo, nga kanunay nagsunod ka na mo. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we will dwell in the house of the Lord forever. Thank you, Lord God. Bisan pa man nawala may panahon nga nawala kami mga karnero, pero Lord, imog yung biyaan ng 99 nga sheep para pangitaon minimo kaming nawala. So Lord, thank you. In Jesus' name, we belong to you. In Jesus' name, amen. Amen. Salamat sa iyong pagpaminaw, and I hope and I pray nga padayon mo og alagad yun sa Ginoo. Don't give up. Kaya in the first place, si Lord wala nag-give up good ninyo. So, padayon, be a blessing to others. Kung na-set free na ka, nagmadaugo na ka, tabanga po ng uban nga nag-struggle. Inumduma nga,
nagparihar ta tanan nga nagkalisod, nag-struggle ta. Agi tag mga pagsulay tentasyon. But sa grasya sa Ginoo, nagkitang tanan, nakalahot ay. Hallelujah. So, I hope and I pray nga inyo po kong i-pray padayon kay para maka-share pag kog more revelation sa Ginoo, sa iyang word, o ma-spread yun ang good news, ang hope, ang salvation sa social media, sa YouTube. So, please click, share, and subscribe. God bless.